Manan, sa kaawit. Ano ba daw siyang kaagi karon? Maukining sa kalalaki nga taga Himalalud, Negros Oriental. Ang ato matatampo, nagdasingan nga, Remark. I love you, Laika. Oh, Remark. Sa una pa unta ko gusto nga musulti ni mo ini pero nahadlok mong ko, basig imo kong likayan. Pero karon di na gid madaoy. Di ko makatuog kay magsige ko guna-una nimo. Remark. Laika, may chance ka ako nimo. Ang tinuod, Mark. Love sab ka na ako. Sure? O, lagi. Nagpaabot naman gani ko nga. Manguyab ka na ako. Uy, kun muna, kita na. Uyab na ta, Lay. O, Remark. Ako na kang gisugot. Salamat kay Laika. Nga imo din ko gisugot. Salamat gid kayo. Tinuod ba, Remark? Uyab na mo ni Laika? O lagi bay, Jandril. Naol. Naol. Lipay kay bay, nagkauyab ning Laika. Swerte gid kayo ka, bay. Kay gwapa kay kag-uyab. Ha? Love? Oh, love. Maunta ni gusto na kung tawganay nato, kung okay ra nimo. Nga nung ganahan man tog love? Ganahan lang ko maminaw. Cute-an ko. Mao ba? Kaya okay ra nimo nga love atong tawganay, ha? Okay ra, uy. Okay, sige. Mo na itong tawaganay. Love. Diin ka naman sa gikan, Remark. Namisita ko sa mong uyab, ma. Taga diin man ang imong uyab. Taga Apanangon, ma. Pila may edad, ana? 16, ma. Ay, sus! Kabata pa man di ana, uy. Baut-baut naman mi ana ni ma. Kay 19 na ba ako? Dong, okay ra nang mag-uyab-uyab mo. Basta dili mo magminyo og sayo, ha? O, ma. Bay, nagbuwag na day mo ni Laika? Ha? Wa man. Nga naman day, bay. Ako itong nakitaan sa uwakan nga may kaubang lalaki. Unsa? Ayo gani ko binuangi, bay. Maglagot na ba ko ng kumidyahan ko, bay da? Labi nagparty sa uyab. Bay, amigo in taong kita, uy. Di ko makahimo pagbinuang ni mo. Bay, Akong gusto nga, ato ano sa uwakan. Maabtan pa mo ito ni mo kay itanaw pa mo ito kalingawan. yan ako sa uwakan. Kita ako sa Laika. Manilawan ko mo. Kuwaro si Laika eh. May kaubad yun siyang lalaki. Karon ka. Masa may bot pasabot ini, Laika? Remark? Kinsa ning laki ang imong kuyog, ha? Iya kong uyab ay. Siyempre, di ba? Ha? Uyab ka niya? Uyab man sana ko sa Laika. Uy, Laika. Sorry. Duha na ba sa magkinabuhi? Remark, wala ko'y gugma ni mo. May bago na kong uyab. O mas love na ko siya kay Nimo. Oh, Oh, Laika. duha ka, Bert. Panay gugban mo sa Laika. Ngay pa mo ko, soy. Ngita lang lang, Bert. Anang gina life.
bay. Tagay pa ta, bay, Janril. Tagay pa ta. Bay, sa ikalabi, bay, uy. Ubog na kay ka, Bay, uy. inuang niya, bay. Gusto na kong lumsan ako kaugalingon, bay. Di na ako madawat ang gibuhat ni Laika na ako, bay. Ay, lumsan yun. Ay, yaw, bay, uy. Wala lagi tayo mahimo, ana, bay. Wala. Saon, wala may gugma ni Muslay ka. Bay, love na ako sa Laika, bay. Love kayo na ako siya, bay. Nagkinahanglan ko niya, bay. Musaon lagi na nimo. Ngawa naman siya gugma. Ayaw na lagi pamugos ang imong kaugalingon. Laika. Laika. Kumusta naman ang kabay? Okay na ko, bay. Ayaw hinon. Ano yun? Ayaw pa das problema. Konde, may ibalita ko nimo. Unsa man na, bay? Magsige man day og away sila ikaw ang iyang uyab. Ha? Nga naman. Badlungon mo kuno kayo ang iyang uyab. Makonsumisyon ko sila ka. Oh. Unsa? Kaluoy din nila ikaw eh. Nakatunong din siya lalaki nga way ayo. Ay, kumusta naman ka siya, no? Oh, uy, kinsam ning number. Nanawag na ako na. Hello? Hello? Uy, kinsa man eh? Si Laika. Laika? Ikaw din eh? Yun, anong naghilak man ka? Mark, pwede tayo magkita? Ah? Please, magkita tabi. Laika, ikaw ni? Nausa man ka, ikadaghan ko ni magbunogod. Gibunog ko sa akong uyab. Usa? Nga naman. Nasuko man siya nga akong gibadlaw nga muuntang na siya sa iyang bisyo. Sa iyang pag-adik-adik. Adik din ni mo, yap. Mark, nagabaan ako ni mo. Napunta ko sa laki nga adik. Unya, ay magkaroon imong uyab, ha? Uwa na magpakita pa na ako. Kaya ako naman siya gibuwagan. Kaluoy ni mo, Laika. Mark, pasaylo ako ha. Ay, kabala ka. Dugay na ako kang gipasaylo, Laika. Salamat, love. Oh, Love, magbalik ta. Laika. Makadawat pa ka na ako. Laika. Ang tinuod, sugat sa atong panagbuwag. Wa na ko makakita paglain. Wa ko manguyab. Kaya ikaw paghihapon ang akong gigugma. Nasa ato pa. Masugot ka nga magbalik ta. Oh, love, magbalik ta. Love, I love you. I love, Love you too, love. Laika. Ba niya ikaw ay may lungkot na nararamdaman? Damdamin mo ba'y di maintindihan? Nagbalik mi ni Laika. Kay lagi, love pa na mo ang usag-usa. O karon, nagpabilin pang likon ang among relasyon. Dini na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMU.